dili na. Tapuko ni mo marang. Kaning presidente ha, barangan ni. Kanara. Kanara mo raman ni leader nila. Kan mao ra nila day. Gawsi nagbakukang. Ulod, Oo, nagawa sa day. taga, Oh, taga sus tapay taga. libang bara. Bara di kabra. Lo, gawa na sa. Kana may nindot eh. Duwa kasi mana. Dim. What iba simba ko lang. Ha? Ug tuyoon kita sa China bang gubaton ray. Unsa may buhaton nimo? Di ta tago sa bukid. Matago sa bukid ani. Gubaton ta. Oh, Ganun din na. kay gidugan ko na atong Philippines sa China unsa may tinuod. Nya magubat eh. O pinalitan ng humagod na China rin, hindi arang. Ya. Unsa may ato'y kasangga na lang, dagkom na sila. Nakita, gamay rin mga gamit, unsa may gamit to rin, huwa man. Problema man kana. O di na ngay problema nang kanang ingong nga gubat-gubat. Sus, wa kay salig sa Pilipinas. Oh, unsa may gamit ato. Ang ato na ni manago lang kita sa bukid ani. Manago. Oh, nago tayo, sunang ka ng gubat, kadako lang siya. Pasabton ti ka. Pasabton ti ka. Unsa may gamit ato. Oh, di na ngay kadukan. Pasabton ti ka. Ang Pilipinas, grabe ni protekta. Sampol. Yawag ko unsa din na. Wa kay salig sa Pilipinas. Sa ginaa sa Pilipinas ato. Sampol. Kisa may mugira ba? Ang China, China. sunang ka ng mga gamit na lasos. Napay nuclear, napay mga Ana ra no? Tagaan ka og expression para dili na masusi mo una nga bati ba no? Di na tangi madlok, mag-chill na ta diri kita madlok. Mangita og gubot na ang presidente nila. presidente. Di na ngay kabalakan. Sama. Ako'y presidente. Ana oras na ko? Tanang mamamarang. Tibuok Pilipinas mamamarang ha. Oh, naam din na sa to ano. Naam din na no. Mamamarang. Duwa na dito ko kulba gamay na. Naam din ano. Tanang mamamarang ari nako. Yung sa man. Bartahan ko ko. Presidente ko. Presidente. Oo, putahan gina. Tapok tanang mamamarang. Nya, Ako'y bahala. nya. Tawag ko na ko tanang mamamarang. Marang. Pilak ko marang. Nay picture. Dayon pangalan. Dayon na kay na. Di na ka ngay mabalaka. Ang sao man. Tanang mamamarang. Barangani. Barangani. Nya. Kabakas mamamarang. Oh. Sa Pilipinas. Baranganing tawhana. Magawas na yung mga bagkukang dire. Ulod. Ugpa. Mamarang ray katapat na. Adili kay kulba. Ang kwaon na tuwa na ang leader ah. Adili kay kulba di. Dili kay ko. Babi sa pag di na gamitag mga armas. Oh, mo lagi mo ni. Guna. Guna lagi kay ang aturi wa giti gamit lagi. Oh. Yung sa mora na. Barangon ra. Aw sa to padili na sa kamag kay wala. Patay naman tong barangon naman tong leader. Daw mo. Kulba na di. Kulba ano ba ko kay pag imong gubat mo. Adto ta ko subukid. Ay, nanaka. Di na di. Adi na. Mamarang landaan. Mo di na di. Tapuko na ko na tanang mamamarang. Nya ako kwartahan ko, presidente ko. Oo. Oh. Maso magkuan kagkuan mamarang. Mamarang tanang mamamarang sa Tibok Cebu. Di. Ay sa to padidas na kamag din nato di kana ra di. Tibok Pilipinas. Oo, sakto gyud di. Mao di na. Sakto gyud di. Nya madlok pa ka. Adili na. Tapuko ni mo marang. Kaning presidente ha, barangan ni. Kanara. Kanara mo raman ni leader nila. Kan mao ra nila di. Gawsi nagbakukang. Ulod, Oo, nagawa sa day. taga, O taga sus tapay taga. libang bara. Bara di kabra. Lo, yawa na sa. Kana may nindot eh. Duwa kasi mana. Amo ni. Mo di na adi gid ngita ngay madlok sab sibuat gamit sa. Oh, Di madlok kay na. barangon ra na sa tong Pilipinas. Barang ra na. Mo di. Nya madlok pa ka. Dili na madlok. Ha? Mo di teknik. Ana na tamutuog ang mamarang. Kanang mamabarang, barang ana. Di na mistil gamitan. Tawag ko na tanang mamarang. Barangan ni si Kuan, mo ni. Tanang mamamarang. Bitong gid na may hitabo bi ana. Mo tuod jud ko. Tuo kan barang? Ato ko eh. O gani, tawag ko na siya kay mutuo man ni ka. Tawag ko tanang mamamarang. Tawgon. Kaya unsay paagyan na. Barangon ng leader na nila. Patay man na. Inigpatay na. Kisa pa may mo duma nila. Wala na. Wala na. Oh. Mo, teknik. Perbe, teknik. Ya usay kinanglanon. Mamamarang. Mamamarang. Oh. Mamarang. Ay kung nimo mo tanan to ngay gubat ako may problema ingnon ko. Dili ka mamarang tuwa. Barangon ra na. Naon na ko. Marang. Naon